pagampo sa pasalamat sa tanang mga grasya nga nadawat. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Salamat o Dios sa pagpaminaw sa akong pagampo ug pagtubag sa akong gihangyo. Salamat sa imong pagkamanggihatagon nga akong nasinati. Salamat o Amahan sa imong dakong gugma diha sa paghatag nimo kanako og kinabuhi, sa imong dakong pailog, sa imong pag-alima kanako, sa imong pagpanalipod kanako ug sa kahigayunan nga mag-alagad ug magpasidungog kanimo. Salamat Ginoong Hesus sa paglikay mo kanako sa makadaghang higayon gikan sa sala ug kamatayon diha sa imong mga buhat sa pagpangluwas. Salamat o Balaang Santo sa Ginoo sa pagtugyan mo kanako sa mga daghanang grasya dinhi sa akong kalag ug sa makanunayon mong pagbag-o sa akong kinabuhi. Himua nga ang akong kinabuhi gikan karon mamahimo unta nga timaan sa akong pagkamapasalamaton diha kanimo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.